Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. On derong guys, September 3, 2021. Magtinabang dito alang sa kalambuan sa atong lungsod. Kay importante ang pagtinabangay aron daghan ang mga programa nga mahimo alang sa katawan diri sa atong lungsod guys. Okay? Friday ron sa katong ay kwarta, Friday kay Madtog Biwok unya ba. Okay. Welcome to my channel, Eco Live diri sa Municipality of Matalom. At ugo yung suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Hanggang buhatong guys. Sa isa. Okay, mag-segregate guys. Para ko. Hangyo lang ako ni Matalom nun. Maghihiyaw sa kanunay alang sa kalambuan sa lungsod. Okay guys, welcome to my channel. Welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom, Philippines. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa atong lungsod.